Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Jensan, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormo, Tugigaraw, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Mga igsuon, unsa may mahitabo kon ang atong pagbati o kana bang gusto ra sa atong panglawas o kana bang ato ra gyung kaikag sa atong lawas nun, no? Nga gusto kanang atong pagkatawhanon mo imo patigbabaw sa atong mga pagabuhaton o mga desisyon. Unsa may mahitabo? Ang mahitabo mao nga naagyoy mga mabuhat nato nga mawala na gyud sa hanay. Unsa may buot nato ipasabot, no? Ato naman ang nahisgutan ang pipila ni ini sa miagi natong Sibya o Tulamanon. Kaysa segment karon sa atong Tulamanon lamdag sa kahitasan, atong palauman bagyod pag-ayo kining hanay sa atong pagtuo. Nga buot ipasabot nga kinahanglan gayod kung gusto ta og kinabuhi nga maayo, hapsay, ato yung hinumduman kanunay nga naaman ni siya'y rules
Naaman ni siya kana bang gitawag na tog proseso o kanang hanay. Kay kinigong kalibutan no pananglit napuno man ni sa hanay o kining gitawag na tog universo. Buot ipasabot nga ang mga planetas o matag planeta na ay kaugalingon niyang orbit o kana bang tuyukanan. Pananglit kining atong kalibutan nga gitawag na tog Earth. O kining atong kalibutan nga atong gitungtungan. Sa siyensya naaman ni kanang kaugalingon niyang agianan o kanang gitawag na tog orbit ba na no? Sa siyensya na ay kaugalingon niyang agianan. Den ang uban pong mga planetas mao gyapon na ay kaugalingon ang matag planetas kaugalingong dalan. Dili gyud mangilog ang planeta sa laing dalan. Kay kung mangilog ang usa ka planeta sa agianan sa laing planeta unsa mahitabo? Magbangga. Di magkadimao ang atong universo. Na unsa may buot na itong ipasabot? Sa atong kinabuhi god diri niining kalibutan ingon ana gyapon. Kinahanglan kitang mga tao musubay gayud sa hanay nga gibuhat sa Dios sa kalibutan. Unsa may buot na ito ipasabot? Kung maghisgot galitag mga plano sa kinabuhi, maghisgot galitag mga desisyon sa atong kinabuhi, kinahanglan ato gyung ipasubay sa proseso o kanang gitawag na tughanay. Muhatag sa ta og laing example. Pananglit kining hanay sa tao o kining tao. Ang tao, di ba, usa ra gyud kalawas. Pero diya sa usa kalawas na ay nagkadaiya o mo naglahi nga bahin ug ang matag bahin dunay kaugalingon niyang buluhaton dili magparehas. Pananglit ang atong tiil unsa may trabaho sa tiil. Ang tiil mao gina mulakaw ug unsa pa iyang mahimo sa lawas ang kana ra gyung pagtindog ug paglakaw. Pero kung magpataka gani og lihok ning tiil pananglit mo kalitlag sana manipa ba manipa ba og isig ka tawo o iyang kaugalingong ulo ba o sana iyang sipaon panlitan mag-abot niyang ulo og tiil nya kining tiil iyang kuan ba iyang tuhod ipiko nga para maigo iyang ulo unsa may mahitabo mabukol mo agay ang ulo, di ba? Buot ipasabot, ug unsay trabaho sa tiil mo ra gyud ni buhaton. Ang kamot ug unsay trabaho niya mo ra buhaton dili magpataka. Inana. Now, ang ulo, unsa may trabaho sa ulo? Ang ulo naandiri ang atong conscience. Naandiri ang atong intellect. Naadiri unsa man ang conscience? Kanang conscience kanang mahibalo unsay insakto unsay dili, di ba? So, ang trabaho sa ulo kay naman diya ang conscience mo dikta sa pagabuhaton sa lawas pag ingon nga oy kining konsensya bright man yun pag ingon nga oy ang konsensya musulti gyud na sa tinuod mo ingon siya nga ay imong buhat tiil mo ra gyud imong buhaton dili ka magpataka dili ka magpanipa og kuan diha tao og imong isig ka tao. So ang imong trabaho buhaton ra gyud nimo ikaw pud kamot mao gyapon. So, but ipasabot ang mudikta konsensya gayod, konsensya. Dili ang kuan, kanang pagbati. Kaya namin yung kanang pagbati, gani mudikta, mumni kasagaran na to, kanang, usually, kanang problema sa atong mga kabatanunan, dili kabatanunan, isag mga hamtong na. Kanang problema na to sa addiction, for example. Nga naman nga na problema taan ng addiction, tungod kay unsa man agian ng impluwensya. Tungod kay nakakita ta nga dunay mga tao nga tuwa dito sa eskina ga unsay gibuhat na kay dakpunon man puna kanang adik-adik sumutapig man yun na. So o pagkakita din mo sulay kay alagi kuan man kini bang ganang sulay unsa mukha ni dayon maganahan kay naaman jud puy lami ng droga, no? Muna man sila pamahay, di lang kay kukanti gawa na, no?
Basta naay lami kuno ana, then mag-awat-awat. Dayon kay mabati man na, lami sa lawas. So, kay lamian man sa ato pa, himuon na pod sa sunod. Kay sige man, ganahan man. Unya, ang gadikta dili ang conscience, kay ang conscience giingna naman kay balo man ang conscience nga makadaot lagi ng addiction, dili lagi na maayo, gibawal na sa atong pagtuo. Dili. Ang konsensya maantigo. Kay balo man siya unsay insakto unsay dili. Pero gani kon ang pagbati na, ang lami na, sa to pa ang gana na mo imudikta sa pagabuhaton sa lawas, amo nang maadik gyud. Nga naman, kay wala man matuman ang proseso, ang hanay sa tao o kining lawas sa tao. Nga ang lawas sa tao, para mabuhat niya ang insakto, ang konsensya gayud mo'y mudikta sa pagabuhaton sa lawas. Nga, bright man ang konsensya, di ba? Kaya ang konsensya, mo na, makadungog nagbalita nga ana, makadaot lagi na. Bawal na sa atong pagtuo, kay pagdaot na sa lawas. Niya, ang simbahan mo, tudlo pod, dili na to daoto ng lawas, kay ang atong lawas, templo ni sa Diyos. So mo na, suito ng konsensya. Unya, kay dili mo ng konsensya mo ikuanon, palabihon, ang padiktahon kana mang pagbati ng lami unsay kanang gana kay lami lagi lami wa na tuhui wala na wala na sunda ang proseso nga ang konsensya unta mo'y mudikta sa pagabuhaton sa lawas. So mao na nga dili gyud maayo, maadik gyud ta, then mapalahubog gyud ta. Nga naman kay ang atong konsensya wala man nato gamita. Ang atong gipadikta sa atong buhat kana mang pagbati na to. Kanang urge na to. Nga, nahibalo naman ta, gitudluan tas katikismo. Nga, kanang atong mga pagbati galing nga tawhanon, daghanan ng mga dili maayo, kanang gitawag na itong kahugawan o impurities. Nga naman na, ato na pong balikon. Tungod lagi na atong unang pagkahulog sa atong ginikahanan Adan ug Eva nga naluwatan nila ang grasya dahil nisulod na dayon ng sangputanan nga ang tao duna nay pagkamahiligon sa dili maayo. Apil na diha kanang mga pagbati nga wala na mainsakto para sa anang kanang pagbati nga homosexuality ba, no? Nga ang lalaki imbis lalaki gyud unta iyang pagbati naa na may babae mahino iyang pagbati. Ang iyang maibgan kana namin noong parehas niya og kuan kanang lalaki siya pero ang iyang pagbati babae di na mao. Uban mo ana na lang nga naghimo man siguro ang Dios og ingon ani nga lalaki din ang pagbati ba wala kay gitagaan tag example sa Biblia si Adan ug Eva mo gyud na example nga gipakita diya sa Biblia. Nya wa gyud giingon dito nga ang pagbati ni Adan babae then katupong pagbati ni Eva ang iyang pagbati kuan pod kanang lalaki. Wala ug lalaki gito si Adan ang pagbati lalaki pod si Eva ang iyang pagbati babae man siya ang iyang pagbati babae pod. So babae ra gyud naglalaki. Unya ngano man ning nalahi naman ning sinoon sa una pa noon na ni kay dugay naman tong nagbuhat si Adan ug Eva og dili mao katong wala sila musubay sa order. Bisan lagi katuging nahitabo ni Adan ug Eva nganong na disorder ang ilang kinabuhi tungod kay wala man sila mutuman sa proseso. Ang proseso kinahanglan dili sila musupak sa Dios kay kung panalit ang ilang konsensya ang ilang huna-huna kailangan mo musubay sa proseso. Kay ang kinsa may pinakalabawng tuhan, siyempre ang Dios. Kay ang Dios mo'y gabuhat nila gyud. So kung sa instruction sa Dios, ang konsensya, muingon gyud ang konsensya nga kinahanglan mo subay gyud ta sa atong kuan, ang atong master, ang atong magbubuhat. Kay kung dili nato ni sundon, kita na magbuot na wala na ang proseso, murag kita na po'y Dios. Kita na may gabuot. So the moment gali nga dili masunod ang proseso, dili gyud magkadimao na dayon ang atong kinabuhi. Og mao to nahitabo nga na luwatan ni Adan ug Eva ang grace dayon ang sangputanan sa ilang gihimo distroso kay ang mga mosunod nga mga henerasyon ang mga taong mosunod mga anak naa na day mga impurities naa na mga kahugawan. So mauna nga mao naman ay pagbati na to. Kini atong mga pagbating tawhanon dili naman yun ni daghan naman ning nasagol nga dili gyud mao. Mo nang dili nato ni sundon.
kinahanglan ang konsensya kay ang konsensya mantigo man eh. Okay, ang simbahan nga gitahasan sa Ginoo nga manudlo. Di sige na tagkadungog unsay maayo unsay dili. Makahibalo na tag unsay moral. Kaya nga naman ang simbahan mutudlo man gyud. Kay mo man na po'y trabaho gyud sa simbahan kay gisugo gud ni Kristo iyang simbahan sa pagpanudlo. Galing ug di ta maminaw ngano kay ang atong pagbati mo gyud gipalabi. Yeah? Kay dili man ang konsensya kay kuning konsensya dali gyud ni makaton. Pag ingon nga kana sala, kana dili sala, kini mo'y angay buhaton, maantigo ng conscience. Pero, ang saon, dili man ang konsensya mo atong sundon. Ang ato ramang gana, urge nga, naaman diha ang mga dili mayo. Nya katupong kaganina, kung gisgutan ninyo, kanang pagbati sa homosexuality, dili na sala, kiwa man na nila gud gituyo. Sangputanan man na sa, kuhan, gibuhat ni Adan ug Eva sa una. O sangputanan ang pagka wala na grasya o kanang pagsulod sa sanctifying o pagsulod sa kanang gitawag sa teolohiya nato og concupiscence kanang inclination sa sayop. Hinoon kining grace mubalik man ning grace sa atong bunyag kay kanang original sin mawala man but pasabot mobalik ang grace pero ang concupiscence dili pa mawala. Oo. Bintaha na mobalik ang grace kay na able naman gyud ta magkabuhat naman gyud tag maayo kung ato yung pilion. Pero mawala kanang inclination sa sayop nato. Pero makapugong ta. So kitang mga Kristohanon bisag naatay pagbati nga dili maayo pero kung naglabi ang atong gugma sa Ginoo ang grasya mo paisog na to. Nga maantigo ta mo dumili, maantigo ta magpugong. Mo nang dili ta kasala kung magpugong gyud ta. Pero pasagda na to atong lawas nga gana ra gyud, dili tumano ng konsensya, wala kasala, dili mayong mahitabo. So inana din maghusgot na pud din taog. Di ba ato naman tong gihatag ninyo ang example nga sa lawas sa tao kinahanglan ang ulo o ang konsensya may mudikta, dili ang pagbati. No? Kay kana lagi pananglit kanang example. Kanang sa magtiayon. Ang magtiayon kanang laki o babae hiusahon sa kaminyoon. Now, ang lalaki nga minyo na dili na gyud mangita paglain. Di na gyud manguyab paglain kay usa-usa ra man gyud na no sa atong pagtuo. So, ang konsensya sa lalaki moingon na nga ang ako ra gyung asawa akong ubanan. Isip kami minyo hangtod na gyud na sa among kamatayon di gyud mi magbulag no unya kay kining lawas sa ako nang giingon ninyo wala man mawala ng concupiscence natapot naman gyud nato kanang atong mga pagbati nga kanang dili maayo impure kay bisag minyo na ta mahigog pa mangyapon taglain labi na gwapa mahigugma pa mangyapon ta but pasabot kay wala naman na sa order pugna na gyud na. Mo ni hagit sa atong pagtuog dili ta kapugong ang ato yung pagbati mo atong padiktahon sa atong buhaton mo nang magkasalata. So disorder na dayon. Pero kung mo subay ta sa proseso nga ang konsensya gyud may mudikta, di ta kasala kay mantigo man ta magpugong. Pero di ta kapugong kay ang lawas gyud may magpalabi, di nawala na sa order. Mo nang di na magkadimaw ang atong buhat. Dayon karon diri pud ta sa kanang katiling banon. Kay ang pagpanudlo pod wala man gisalig sa Dios sa matag tao, sa usa ka lawas sa tao. Ang pagpanudlo pod gisalig man sa Dios una sa mga propeta. Dayon pag-abot sa bag-ong kasabutan iyang gisalig sa iyang bugtong anak si Kristo mo nang magkristyano ta. Then si Kristo pod nagtudlo, dayon wa magdugay po siya namatay, dayon nabanhaw din, may balik ngadto sa langit. Then sa wala pa na niya buhata, katong namatay siya, dayon nabanhaw, misakas langit, nagtukod siya simbahan. Iglesia, nga gipanguluhan sa mga apostoles. Niya, iyang gitahasan sa pagpanudlo. Sa ato pa, ang ulo nga katiling banon ang simbahan. But pasabot, kinahanglan, mutuo ta sa pagtulunan sa simbahan. Nga naman, kay ang silbing ulo, ang ulo diri sa yuta, ang iyamang simbahan. Kay iyag, ingon guys Pablo diya sa 1 Timoteo 3:15,
ang iglesia o simbahan mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Sa ato pa, kung maghisgot tag mga pagtulun-an diri sa kalibutan, kinahanglan manalinghog ta, mutuo ta sa simbahan. Ang simbahan mo'y atong himuong ulo. O naaman tay ulo sa atong pagkatao. Pero di man ni magsilbi pud atong kaugalingong ulo kung wa po tayo mahibawan. Dili man mapurma ang atong conscience. Mabuhid mo ang punisulod. Mo na nga ang kahibalo ang Ginoo na mo nang gipadala niya ang atong Ginoo din ang Ginoo pod nagtukod og simbahan kay matay man to siya mabana mo sa kas langit kinsa may mo padayon sa pagpanudlo. Mao ang simbahan. Dayon ato mo po ning hisgutan sa lain natong mga segment post programa og unsa kay ining gitudlo simbahan, di ba? So kini guide lang ni nato nga kung mo sa atong lawas ang ulo o konsensya may mudikta, then ang ato pong konsensya dili man po na mo porma kung walay magtudlo. Ang Dios dili mo tudlo. Ang Dios nagtudlo pinagis mga propeta. Sa bag-ong kasabutan, ang Dios nagtudlo pinagi ni Kristo. Dayon si Kristo kay mao lagi naman pud siya tahas nga di mo pud siya kanunay diri sa kalibutan. Mo nang nagtukod sa simbahan nga aron tudloan niya, dayon aron ang simbahan na po'y manudlo. Mao bitaw ningon si Pablo nga ang simbahan o iglesia haligig sukaranan sa kamatuoran. Naon sa man na karon nga disorder man kay ang simbahan dili mahimuon natong ulo. Murag opsyon raman. Kung ganahan ta, mutuo ta simbahan. O di po ta ganahan, di ta mutuo. Labi nagdaapoy mga dili pod mahayo makita na to simbahan. Kay mangita man pug paagi ning yawa nga dili tuhuan ang simbahan. Na unsa may paagi dayon si yawa ang parang dili ta mutuo simbahan. Kay naaman diha ang mga pagtulunan nga makaluwas na to. Makabuutan na to. Iya unahog tintal kanang mga pari na to. O kanang mga obispo na to. Kung mahimo, santo papa. Kay inig katagak ana inig kasipyat ana mga pare, di naman din ta musalig simbahan. Then ngisi din yawa, di na sila minaw sa moral teaching. Ato man dayong isipon nga ang simbahan di ay kanang mga nasayop sa personalan sa mga leader. Dili man na mao. Kay ang naa sa simbahan nga kinahanglan tuhuan na to kanang faith and morals, tuluhuan og pamatasan kay naa diha ang dikta sa Dios. Bisag unsa gali kabuluyagon pare, kung magtudlo na siya faith and morals nga kanang lamdag sa espiritu di siya masayop ana. Umo na atong tuhuan ug unsay mga pagtulunan sa atong simbahan sa Biblia o katekism, dili po ta mutuo ng Biblia ra kay ug Biblia ra god daghan man kung pagsabot sa tao ana. O nang di po ta mausa ana. Kinahanglan atong pilion po itong mutudlo nga otorisado nga ang ilang otoridad gikan jud sa mga apostoles nya may laing grupo ana nga ang mga lideres gi-authorize gyud gikan sa mga apostoles ang ato ramang mga obispo makita sa history. So sila mo'y silbing teacher diri sa kalibutan. Unsa gihimo namang opsyon kay ang uban gani labi ng mga graduhan nga naay dakong trabaho sa gobyerno, labi na mga abogado, mga unsa pa na mga dagko kay kuan unsa na uban mga unsa na congressman, senador, sila man jud maing laki pwede man nila supako ng simbahan. Kaya agi lagi ang doktrina sa separation between the church and state na ma-disorder na putana nga naman kay ang Diyos God saan naman lang ng pagmando sa Diyos nga opsyon raman di ay kay agi anang kuan separation between the church and state nang mawala na ta sa order kay ang Diyos gihimo niya nga ang simbahan mo'y ulo diri sa kuan sa kalibutan kay final arbiter God baka klaro ana sa Mateo 18:17 nga kung luna ko na mga kuan mga sana panagbingkil ana unsay dunay husayon kinsa may musulti kinsa unsay insakto unsay sayop ang simbahan kay nag-ingon ang Ginoo diha sa Mateo 18:17 nga iadto sa simbahan ug dili maminaw simbahan o dili mo tuo simbahan isipong makasasala. Natanawa di ang simbahan mao man ang katilingbanon nga ulo nga mo'y manudlo nato diri sa kalibutan para mausa ta mahapsay ta wa tay pa nagbahin-bahin. Oron, dili man na masubay kay kita man po'y magbuot, di ba? Agi lagi kuno anang kagawasan. Kining kagawasan, naalagi tay kagawasan, pero wala tay ingnis Ginoo nga atong gamiton ang kagawasan sa dili mao nga proseso.
Ang kagawasan kinahanglan gamito nato ni sa pagsubay sa hanay o proseso kay parehas lagi sa universo kon ang mga planetas dili mo subay sa ilang kaugalingong dalan ang magbangga. Singon ana rapod ang sa lawas sa tao ang ulo ang konsensya may modikta dili magpataka ng kamot lawas o kining pagbati kay di magkadimao na dayon. Dayon maupod dayon kinsa may gihimong ulo o kanang katilingbanon nga teacher diri sa kalibutan wa may lain dili man gobyerno sa tao. Iglesia man ang gitukod man ni Kristo. Then gitugtan pod ang gobyerno sa tao. Pero ang gobyerno sa tao gitugtan na sa Ginoo para motabang sa kaayuhan sa tao. Kato bitong ki Saint Henry katong emperador ba sa Alemanya sa una nga nahimong santos. Unsa man to iyang giingon, temporal power was given by God for the good of the people. Nabagoy leader, politiko nga supako ng pagmando sa Dios ni gitudlo siyang simbahan. So dili na for the good of the people. Mao na nga hinumdumi ninyo kung nakadungog mo atong segment nato nga gisgutan nato ang kinabuhi ni Saint Henry usa ka emperador. Iba pagkanindot kayo. Wala man niya sundan ng kuan kanang doktrina nga separation between the church and state. Hana. Naatay separation ana sa pag-administrar. Pero dili nabot pasabot nga atong supakon, atong sungion ang pagtulunan moral teaching sa simbahan. Dili na wala na mutual kuana na. Maayong relasyon. Pwede. Kay gitugtan man sa Dios ang pangagamahanan sa tao, pero dili maayo nga ang pangagamahanan sa tao iyang supakon ang moral teaching sa simbahan. Kay dapat doon na siya panag-amigo nga mag-usa nga ang gobyerno sa tao dili magpataka bughimog balaod nga supako na ng moral teaching sa simbahan. Dili ingon na. Ang example gyud nga akong ihatag para sa mga politiko nato unta ilang hinuktukan kanang kinabuhi ni Saint Henry kadto kanhi nahimong emperador dito sa Alemanya. Nga bisag emperador siya, iya gyung gitabangan gali ang simbahan sa unsay mga pagtulunan. Huwag siya mag-ingon nga, di man ko pare, so ako'y labot anang unsay kitudlo simbahan. Huwag siya mag-ingon ana, gitabangan pa niya. Kay mogo na ang ulo diri sa yuta, katilingbanon nga ulo diri sa yuta. Ang simbahan niya, di man ta mutuo. Kay ato yung dalon ang mga tao sa disorder, nga dili mo tuo sa proseso, dili mo subay sa hanay. Nga, kay baluman ta nga kung dili galita mo subay sa hanay, di gyon magkadimaw ang atong panimuyo diri sa kalibutan. Pares ragur na sa kuwan, kanang maestra di sa eskwelahan, naman na instruction kanang mag-exam na, kung ang estudyante dili mo tuuan ang instruction, agoy, dili hagbong. Ingon ana pod ang atong kinabuhi sa kalibutan, dunay hanay. Ang katilingbanon nga ulo ang simbahan. Kay naingon si San Pablo, haligi og sukaranan sa kamatuoran, ug di kay ta maminaw sa simbahan. Na magbuot-buot tag ato samara nga sa usa ka lawas ang tiil may nagbuot unsay buhaton sa lawas, dili ang conscience. Ingon ana kay wa man musubay sa proseso. So wa naman tay igong panahon hinaot mga tinahod nga tigpaminaw nga ang atong tulumanon karon nagsilbi unta ning nagpahinumdum nato og unsa gyud ang atong pagkakristohanon o unsa gyud ang tao. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan diri sa Diocese of Dipolog, sa ang atong halandong talahurong obispo, Bishop Sibero Kairmari o guban sa mga kaparian. Kini ang ubos nyo nga lagad sa mong tulumanon, Silbert Don Doyano Sr. alias Veritas, kauban sa itong mga amigo sa technical side, Danilo Luod o Expedito Ilumba, hangtod ug mabuhon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan.
Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.